Pero kadtong uban nga medyo labi pag katong mga congressman ron nga tandugonon ng daan, mura pildihonon daan day. Nya kada bang imo distrito, pag tan-aw ning survey ra ba niyo huyang ka dagharabay mo dagan po diha. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usab mga sukit pipinaw sa kauluhan o gubang bahin sa nasod o sa dugang mga balita sa monitoring nato may gala ang Philippine Embassy sa France. Dunay impormasyon nga si kanhi kongresista Zaldico anaa sa France ug giingong dunay property didto sa maong nasod. Straight to the point. Istorya may galang Zaldico murag wa nagiklarix ni mga kaigalaan. Ay giingon nga naa sa Czech Republic. No less than may galang presidente mo oy butyag nga naa na sa Czech Republic. Pero unsa bang hitabo may galang nga wa man ma-check in, na check out man. Adto pa gigastuhan pa mahigala sa mga taga Department of Justice nato. Kay buot lang kuhaon mahigala saldi ko pero pag uli way na da. Unang gika-report di kuno ihatag sa Czech Republic. Nya sunod report ngano naman ning tuwa na mas France. Kaya dali pagkagad lubutaga sa atong pagbanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Karon nga tuan na wa na sa Czech Republic, di na makauli sa Pilipinas, di na mahigala makatestigo sa Senate Blue Ribbon Committee. Kay nakuyawan man tong uban mahigala nga nana nadakpa na saldi ko. Unya karon nga ingon mahigala nadakpa na. Ganahan ka sa Romualdez mahigala dali pud siya may mugawas. Karon matod pa wa na sa Czech Republic. Tuan na sa France, wa naman mahigala may baw ighain na gyud ang monitoring ining klaro. Murag wa na sa mo insist si Romualdez nga mogawas. Ato lang ni agi katawa mga sukin tig paminaw. Kay doon na mo mga issues ani mahigala nga pagkadakpa ni Zaldico murag dunay nakaingon nga yay kinsa kay makuyawan ini ronda. Kay basig mo yagyag na ni mahigala mosulti na ni tinuod. Straight to the point. Ang uban po mahigala maingon ato na gisugat na sa taga DOJ. Unsaon ka to no, di ba kato insaksyonan? Ini mga tao lain-lain naguguna-huna. Ang uban hugaw huna-huna mahigala. Ang uban sa niingon nga mas mayon og nadakpa na kay aron nga makasulti na gyud mahigala labot sa flood control scandal. Straight to the point. Ato ni hatagag tagtagad don mahigala nya ato ipadayon ang isgutanan sa labot mahikagilaan sa pagisgot labot mahigala sa korupsyon. Kay kagahapon mahigala to na interview may bisita diri mahigala personal si Senator Amy Marcos. Hasta itong interview mga sukit paminaw pero doon pamatay kalihukan sa Unilab sad kagahapon. Una ato tong limitan lang mga higala pero medyo nataas-taas gito. Og ato mahigalang na ato na discuss ang uban pang mga issues labot pod mga higala sa kalisod mahigala sa ekonomiya karon. Pero mga kaigalaan ang giuna mahigala ang kining impeachment ni Sara Duterte. Straight to the point. Pero sige lang, okay lang nang mo igiuna. Pero maayo ang taog patas pod mga higala nga hasta tong kaso sa flood control i-appeal sad. Straight to the point. Ang problema ron mga kaigalaan kay ang affidavit ni Madriaga nga matod pa way resibo kay ang iya mahigala pag-ingon naghatod sa kwarta didto mahigala dire naghatod sa kwarta mali-malitang kwarta. Wa gyud sa niya mapicture daykin. Iya ta gipicturean ba mao ni ang mali-malitang kwarta? Wa gipicture. Pero maoy gitagad og maayo. Ang katong sa 18 Marines nga doon na gyud mahigalay testimonya nga naghatod sa kwarta mali-malitang kwarta gikarga dinhi mao ni mauna didto sa hotel na ay pictures mahigala pero wa gyud tagda. Ang naay resibo wa tagda. Nga kana mahigala mga pictures anang 18 Marines pwede na nimo ma-check kung AI ba or dili. Sayon ka na mahigalang NBI bitaw gipangutana bitaw to mga sukit ti paminaw AI ba or dili. Kato kang VP Sara inday ken nga threat. AI ba or dili? Ingon ang NBI dili. So kini mga pictures nga nakuha sa 18 Marines. Kaya ba nga i-determine sa NBI? Kaya ba nga i-determine sa PNP kung AI ba or dili?
Straight to the point. Nya ngano man nga wa man imbestigahan to ron. Ato ni hatagag pagtagad ng butaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Okay lang ang investigasyon about Sarah. Pero mas mayo nga mapatas po ng investigasyon o maghisgot ang korupsyon mahigala mas dako kaayo. Ang korupsyon mga kagilaan sa flood control scandal ngani nakakalas pag kinabuhi mga kagilaan labi na dinhi sa Sugbo gumikan atong bagyong Tino. Resulta mahigala sa palpak nga mga flood control projects. Straight publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Nakaritas tundugang mga isgutanan karong buntaga mga kaigalaan. Human mga higala sa House Committee on Justice. Nga ila na mahigalang gibutuhan, dunay 53 votes. Nakuha mga higala. Pagsiguro o pag-ingon nga dunay probable cause ang kaso ni Vice President Sara Duterte. Gikan diha mahigala sa House Committee on Justice. Ila na kanang i-forward ngadto sa plenary. So ang tanan nga mga congressmen mauna mahigalay mo buto o dili niya nang maong impeachment case, impeachment complaints kung ipada bagyod sa Senate ang articles of impeachment or dili. Ang basihanan 1/3 votes sa mga sakop manghigala diha sa atong House of Representatives. So kinahanglan makakuha mga kagalaan og 1/3 votes aron nga mapadana dito sa Senate kining articles of impeachment. So sa 318 congressmen mao ni ang atong latest nga nakuha. Tanaw na to may galaon sa pagipinaka bag-ong number karon basta mao ni mahigala atong nahibaw-an. So may kag 1/3 ana dunay mga 106 congressmen. Considering nga nakuha na ang 53 ka mga boto diri mga higala sa House Committee on Justice, unanimous maning pagkuha nila sa boto, malagmit dali lang makuha nila ang another 53 ka boto sa mga congressmen didto sa plenary. So mapadana ngadto mga higala sa Senado kining articles of impeachment. Straight to the point. Although pagkakaroon mga kagalaan, ang NUP kung National Unity Party sa House of Representatives, miingon mag-meeting pa sila karong umaabot nga Huwebes or Martes, May 5, kay nabahin ang ila mga higalang mga membro sa NUP. National Unity Party nabahin ang ilang mga membro. Kay permiro sa una, doon naman sa alliance indikin kining NUP ngadto na sa administration pero karon nabahin sila. Ingon sila nga conscience vote na lang ato, di lang ta mag-black voting sa atong partido. Kay doon na may mga congressmen nga dili gustong muboto sa impeachment nga ipada ngadto sa Senate. Straight to the point. So kung mahimo di lang ta nga kanang maghiusa ta og atong iduot si VP Sara, depende lang sa kadausa nato kung unsay gusto, ha? Ingon si Congressman Puno, ang NUP dili mo boto sa impeachment basta way lig-on nga ebidensya. Ya karon napresenta na mo ni ang tuyo nila sa House Committee on Justice, pag-convince po ni sa ilang mga kaubanang mga congressmen nga mobuto mga kagalaan sa impeachment kung doon na ebidensya kay ni concede ni kondisyon naman daan ang NUP nga kung na ebidensya batok ni Sara mobutar mi. Pero og kuwang dili konbensido mga higala mga ebidensya nga butang diha dili mi mobutar. So karon kay na may probable cause nagkasnabot sila mag-meeting pag nagbalik dahil karong Tuesday, depende kung naabay pressure po o wa ba. Na magina pressure kanunay. Mag-meeting pa sila kung unsa ba gitong stand ani. Kay nihangyo ang ubang mga congressmen sa ilang grupo nga wa lang di lang ta mag-unite gyud sa tong boto. Depende lang ang mga congressmen matag-usa kung mubutar ba sa o dili. Atong taga conscience vote mo ilang gihatag nga ilang giingon ndeken. Conscience vote kuno na. Nga depende sa congressman mubutar ba sa dili. Mao ni ang gi-fight ron sa ubang mga congressmen nga naman. Depende man po na sa distrito ron.
Kay kung magpinugsan na, delikado man, ang mga congressmen karon day, ilang i-consider, kamo mo ginahibaw dito sa ground. Sila mo ginahibaw, unsa mo gipulsos mga tao. Kay representative, good mo sa mga tao. Unya, kung congressman ka karon nga, why problema, naka-establish na gyud ka sa imong distrito, ibutan ta, daghan na gyud nakautang kabubuton nimo total, gamay raman ang distrito. Bisag unsa imong stand sa mga issues, di gyud matandog ang imong mass base. Ang imong mga leaders, dili matandog. Kana, pwede na nga, exhibitionan lang nimo. Pero kadtong mga congressman nga medyo tandugonon, labi na mahigala og ang mga tao ron, kusog yun mga kaigalaan si Vice President Sara Duterte, mga Duterte ginang naa. Unya mabutar ka against. Sumsuko to mga tao. Mapiktaran ang imong pagdagan unya sa 2028. Straight to the point. Muna dili palandaan sa ubos balay-baloranan nagka diskusyon ng mga congressmen nga walang tay butanay, depende lang kung kinsay mo buto. Depende po unsay pressure po sa Malacañang mga sukitig paminaw. Kaya siyempre, kung ikaw congressman karon kay, congressman kas Camotes, butan ta lang 5th district, imong bantayan kung unsa man ang mga tao diha. Kung kana mga tao diha labi pag mga loyal na gina nimo, di pa madata nanday kidaghan mo guni kayo. Pero kanang district mo mas gamay-gamay, kini mo senador nasod maguna lisod kay di pwede og hutdon nimo hutdon yung pangugos ilang mga anak para mahimo kang ninong lang tanan. Ang congressman ka, madara man nagsusuroy nimo day. Magninong ka dito, ninong ka dito. Kaya kana imong mga gipangkugos, butang ka lang. Nainamatyan dito, adto ka na. Madarag tuyok ba? Ya kana, panalitan o bisag unsa imong baruganan, mabutar kang sara, di kang butar sara sa impeachment. Kana sa di na sa matandog ng ubanday, mga sige lang, kes congressman, maorba na nagkuan, maorba na nagkugo sa imong anak eh. So bisag unsa iyang baruganan, bisag pag Duterte ka, may ka Duterte lang yung kung ha, pero anak nagkuko nimo, kay ikaw may nagkugo sa kong anak. Madara mo ni kalainan sa congressman, ang imong distrito gamay-gamay ra matuyok nimo ba? Ya kana mga leaders mo kautang kabubuton nimo diha. Medyo bisa pag unsa imong baruganan dito, lig-on ka nga dili ka matandog dire. Lahi ang treatment sa tawo, mga mga tao sige. Kung Duterte lang mi kong pero anak lagi nimo. Sa dili medyo sa babaw. Moingon mo na mga kwan, politiko ka na rin. Sige, bahala na ba sa siguruan lang ko niya. Mamanay kalainan sa congressman o senador. Kay gamay-gamay naman distrito, pwede man mo, asa to'y na mamatay, adto ka. Asa tong na ay bunyag lang, mangugos ka, bisawa nakakaila sa imong gipangkugos. So, kumpare-kumpare naman tanan, bisag unsa ka rin mga organisasyon nga na, apil ka, bisag unsa mahigala nga grupo, apil ka diha, naitawag na nga brother mo dire Pikas. Pikas po sa nga ano na. Apil po kaki. Asa dapit ang bunyag, bitaron kag pangugos ka. Asa doon na matyan, adto ka. Asa dapit tong kwan, naay mga fiesta day mo, adto ka, matambong kag pista, muhatag kag pampamista. So kana kung naka-establishar na ka, nga medyo ligo na ka nga congressman, ang imong base dito, ang imong supporters, imong mga leaders, bisag kung sa imong baruganan, di mo bali. Nana sila kagalingong mga baruganan ng mga tao. Pero, pag ikaw maikuha, nakautang ka, bubuto na nimo, di na gin matandog, why problema ang imong buto sa Congress? Kining impeachment. Pero kadtong uban nga, medyo labi pag katong mga congressman ron nga, tandugunon ng daan, mura pildihonon daan day. Nya ka na labang imong distrito, pag tanaw na survey ba niyo, huyang ka, nagharabay mo dagan po diha. Naghamay yung pahimos panahon na kin. Pag yun nga, hinay na. Kaya na, labi pag na-involve ka na flood control project. O niya, medyo mga tao mura nagwa na ganahin mo ng uban. Karon ang mga naimang interesado diha nga, mudagan tani, labi pag musipyat kaya nagbutar ining impeachment. Di naagi mga interesado sa imong distrito. Dayon na mga interesado, mga kigalaan, naghutuot pa na kanus aka musipyat. Nan ka na ron, dako-dako imong ka, ibutang ta ka ng 5th district, ibutang ta lang ka ng Camotes kay kung imo naging sigurado gyud kang imo ng mga butante na ang problema ang mga mayor gud imo, nakasiguro ka sa mga leaders imo dahil di ka siguro sa mga tao sad.
Kay mga tao mahigala na may ilang kaugalingon sad. Nga mga kuan mo sekreto naman na og tagaan po na mo dawat na po na pero kopras po na. So mismo karon pa lang diri sa lower house pa lang wa bata mo hisgot sa Senate. Doon na nay mga congressmen labi na ang NUP party niingon nga di lang ta magkuan, magdepende lang kung asa ta mo butar. Di lang ta mo ingon nga mag-usa gyud nga against si Sara, dili mo against si Sara. Conscience vote na lang ta. Tagaan og higayon ang matag congressman. Kay lisod na kay na day nga maamong ka sa baruganan sa party indikin. Mo may stand sa tong party. Mo na itong i-follow. Nya ikaw, ang imong distrito dito mo kuyaw-kuyaw man. So medyo manimbang-timbang yung ka. Kaya mo man hunahunaon. Hunahunaon ni mo og ari ka, mabutar ka, pero mo lagi na. Kumusta ka, doon na pa ba'y kwarta nga ipabahaan ni karon kay lahi magutong first nga impeachment, napamagutos Romualdez. Unya ka to si Romualdez may galama mo to interesado po nga mudagan pagka-presidente. Sumoto interesado gyud nga matangtang ni si Sara mahigala isip vice presidente. Straight to the O point. matangtang si Sara, ma-disqualified mahigala di nakadagan sa 2028. Paminaw Romualdez mo naghayahay siya wa siya kontra. Although kanagong uban na muna managan sa guna pero at least dili na kay inana kalig-on, no? Ya karon wa na mas Romualdez. Kinsa may mo kuan naron, doon na may ubang mga congressman day nga murag nagpaabot-paabot ng saban na batay grasya ining mubutal tay di ba? So tanaw no ni, but considering nga 53 votes lagi kinahanglan. Ha? 53 votes na lang ang kuwang. Kay ato i-presume nga katong sa House Committee on Justice di atong bali day oy. Ang ama mo bali pa to. So ang House Committee on Justice unanimous sila. 53 kabutos mga higala i-impeach gyud Sara nakakita sila og probable cause. So kanang another 53 makuha nila diri mga kagalaan sa lower house. Pero kanang ubang mga congressmen na nagana lang ng uban, ha? Kay ugaling og musipyat makadagan si Sara, o musipyat dito sa Senate ba? May lang og kontak nga daan sureball na sila nga nagbot Senate. Konbikto gyud eh. Di na kadagan. Kay musipyat makadagan, delikado ang imong kontra sa imong distrito dahil mo isa ni Sara unya. Nag-abot mahigalas 2028 election, dako man ang butanga. Straight to the point. Labi na lagi kung murag tandugunon ang imong posisyon na murag kag kadaugon, murag kag kapildihon, 50% murag kag mudaog, 50% murag kag mapildi. Unya inig election mahigala na interesado di aron nga mudagan pagka congressman mo iisa ang kamot ni Sara. Medyo man nagana sa kaanang panahon na. Okay, sa pagkakaroon kusog mong Sara yun. Tanawa gud ang field ba? Tanaw nimo ang ground. Kani istorya tag tinuod ha, kay lisod man kay na nga murag mag istorya tag imagination lang. Susiha sa ground, di ba? Hantod doon ang investigation mahigala batok ni Sara. Ikaduhang hugna na niron lahi siya ni Villar nga kasi Villar gitirahan imbestiga sa in aid of legislation kunuhay pero gitira des Villar, tandog is Villar. Down ang iyang rating. Maupod si Binay. Gitirahan, down gis Binay. Pa si Sara, ikaduha na karon hugna. First nga hugna, may gala, quad komitira nila, tabangan yun. Upat ka komitiba, wa matandog. Karon, kining ikaduhang hugna, may gala, House Committee on Justice. Gitirahan. Isusi sa field, o natandog bagwa ba? Mo isusihan ninyo kuno. Sulti tag tinuod. Tingali doon ay gamay lang siguro, pero ang mass base day, wa matandog. Mo to istorya na ay may kagahapon nga, sa ilang survey, wa matandog dito sa ground. Unsa man nimo na ron? So, doon na kay problema gyud og managana ka. Og kuan kay lahi man siya ni Villar nga pag demolition job nila igo down sa Villar. Si Binay demolition job down. Sarawa. Oh. Wa ta kay bawo ngadto sa Senate ha. Og unsa may tabo ining impeachment. But sa pagkakaron ba? Pagkakaron. Og nagpuyo ka karon mahigala nga kuan og nakasubay gyud ka sa ground unsa gyud. Way labot tong mga tawo nga naa sa subdivision, high-end subdivisions nga wa gyud makataak dito sa ground. Imagination naman itong ila nga na mo na unsa ilang gi-imagine nga kusog mao na ila. Pero kanto ka kas masa? Pangutan ang masa mingo man wa di may mutuo ano eh. Politika na suko gyud sang Sara kay hadlok gyud sa nga mudaog gid 2028. Mao gi unahon na sa mga tawo. So kung ikaw congressman palandaan, way labot pang senador ha panto i-discuss.
magunahon na gyud ka sa imong distrito kung ang imo karong sure ka sa imong distrito nga bisag unsay imong stand ngadto sa taas. Daog ka gihapon, okay lang. Exhibition nila nina. Why problema? Pero ug dili ka sure sa imong distrito murag 50-50 ka mo daog kapildihon o kadaugon ka, klaro hagid imong stand. Mo nang nihangyo tong umang congressman sa inyo pinday nga wa lang tay pugsanay kung unsay atong stand. Ang ato lang nga conscience vote na lang ta, matag usalay papilion depende lang kung tagaan lang gagawasan kuno ang mga congressman. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.